tayo. May sunflower seed, may grapes, may mushroom, may ano nga tawag biyaan? Blueberries, may okra, ayan, may asparagus, may corn, may kamote, ayan yung aking mga gulay. Ayan. Kunti pa lang yan guys. Kasi kunti pa yan. Good for 1 week lang yan. Bumili din ko ng ganito. Sampalo, pinya. Isa tayo. Avocado. Para sa ating katawan. Para tayo masigla. Ayan. Ayan yung aking mga pinag-sanitize. So mga guys, ilalagay ko to yan sa fridge. Busy talaga si Jem ngayon. Pasensya na kayo. Ayan. Tayo na mga choy. Busy lang ako. Ayan, may pomelo tayo, may saging. Ayan, may lemon at saka papaya, may apple na naman pang juicy, pomegranate, ayan, guava. Ayan, mayaman talaga guys sa prutas. Ayan po. Hindi ko pa siya na-arrange. Ayan. Ayan, bumili din kami ng 2 box. Ayan. Ayan, binili namin. Ayan, banat Jem. Kain pa Jem. Ayan. Ayan. Diyan lang muna yan nakalagay. Shoot. Mura kukidomoy, kalangoy-langoy. Sayaw tapong-tapong, mura gadakop-dakop. Talag sa mangita, buksa-buksa-bok. 1, 2, 3, aso karap. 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 1, 2, 3, sayaw mga choy. Choy, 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 mga choy, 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 choy.
kita ug sabog-sabog. 1, 2, 3. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Marikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking